Miabot na sa 17 ka mga tao ang namatay sa ngilngig nga bangga sa Antipas, Cotabato Province kagahapon sa Udto, Marso 25 nga nahitabo sa Purok 2, Barangay Luhong. Subay sa report sa kapulisan, nabanggaan sa truck ang dipampasaherong van nga gikan Antipas padulong sa Kidapawan City. Din ang truck nagsubay sa Picas Lane sa kalsada dihang nawadan og kontrol ang driver niini ug mibangga sa van. Ngilngig kaayo ang panghitabo kay natrap sa sulod sa van ang mga pasahero ug nasunog nga gidaro pa sa dump truck. Gila ang mga namatay nga sila: Mark Anthony Bunda, driver sa van, 26 anyos nga residente sa Barangay Poblasyon, Antipas; Irish Lopez, 30 anyos nga taga Barangay Luhong, Antipas; Mary Jane Lopez, 52 anyos nga taga Barangay Luhong, Antipas; Genevieve Vicente, 58 anyos nga taga Luhong, Antipas usab; Kimberly Armada, 20 anyos, estudyante ug taga Poblasyon, Antipas; Sian Hilantilay, 5 anyos nga taga Kiab, Antipas; Mary Grace Aaron, 38 anyos nga residente sa Barangay Dolores, Antipas; Perseveranda Balulong, 73 anyos nga taga Poblasyon, Antipas; Ernesto Balulong Sr., 82 anyos nga taga Poblasyon, Antipas; Shirley Pohas, 28 anyos nga taga Barangay Kiab, Antipas; Winston Romano Sorsano, 40 anyos, air condition technician ug residente sa San Marino Block 7, Lot 16, Dasmariñas, Cavite; Michael Jason Higento, 27 anyos, GNT Courier nga residente sa Barangay Linaw, Matalam, Cotabato; Virginia Waino Rufino nga taga Purok 6, Barangay Sarayan, Matalam, Cotabato; Maricel Ambay Castillon, 40 anyos, OFW ug residente sa Barangay Poblasyon, Antipas, Cotabato; ug Rice Vince Lopez Suwan, 6 anyos nga residente sa Luhong, Antipas nga namatay sa ospital. Samtang duwa pa ka mga patayng lawas sa babae ug lalaki ang wala pa mailhi tungod sa grabe nga pagkasunog. Nakalingkawas sa panghitabo ang kanhi Barangay Chairwoman sa Barangay Luhong nga si Rosario Lopez Reyes nga padayong giasikaso sa Antipas Medical Specialist Hospital Incorporated. Nakahiagumsab og minor injury ang driver sa dump truck nga si Edwin Dumapias Nasiad, 49 anyos ug residente sa Purok 2, Barangay Tulungan, Gihing, Digu City, Davao del Sur; ug pahinanti niini nga si Wilmer Husol Panoy, 27 anyos nga residente sa Purok Batanggenyo, San Jose, Digu City. Ingon man ang pasahero nga si Gregorio Wallace Casinio, 53 anyos nga usa ka media practitioner. Diha dayon nga miresponde ang mga bombero ug ang soko aron masubay ang tinuod nga panghitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.